Ay, ma'am, sito yun mo, ma'am. Mga agaw ka! Gigisan mo yung sa tala, oh! Georgia! Georgia! Isa mong gipangita lap. Tapos nakadungog na siya nagsiningkit ang Georgia, mangutana pag yun. Ikaw high blood kay ka. Nangutana ra ganit pa. Kinsa may dili ma-high blood, ana nga. Sige ra tawag. Saan man dahil mo si George di ay? Ay, nako isugo. Kung saan po dahil isugo ni mo? Ay, sus, ayun na sige pangutana, oy. Kita kang George, wala. Wala. Asa naman itong bigat na ato? Nagsabay-sabay na ba ito siyang uyaba? Pangitaan ito kaw. Asa ka to hinlupa tong bigat na ato? Uy, mahal, kumusta naman ka? Ilang mahal, lumingaw si Muha. Uy, mahal ba? Pakiligon yung ko. Nganak ba mahal si Muha? Naanap po doon, naanap po. Nga din mahal, dili ados to inidong ka. Alangan kay mangurog man ko, kay pakiligon man ko nimo. Asa naman to si George, ay? Tanawa naging bigat la. Nagkuy-kuyog gid sa iyong uyab. Gikilig-kilig pang bigat la. Wala ra ba gyud nang head nga mulakaw. Han, jud aatan niya. Ay, Han, sakit man akong puson. Ay, oy, nga, nadudok ka. Nga, iugan mang ka. Bundak yun yung ikugan ta ba? Pero in fairness, ay gwapo po ning uyab ni Georgia ay. Nga, hawd manamit. Macho, taas. Kanarap yung ko taas ay. Atuon ko ni B. Hoy, Georgia! Nagigat-igat mo ka rin? Ay, ma'am. Ay kung mama, kahin si Batra ka dito sa balay nga wagay barangay. Ay, sorry, ma'am. Naunta ko'y paliton, ma'am ba? Paliton, unyay nga na mong porma. Tanawa ko mo na nga, maranag unggoy sa lingnason. Wala kay gnaw. Ina ni mo, ma'am. Uy, mamersonal man ka. Mamersonal. Hawada! Uli dito sa balay. Ay, Han, muli sa kuhan. Sinihan, adamping. Ay, ma'am, di ka mo sabay? Paguna na dito. Okay, ma'am. Ay, ma'am, sito yun mo, ma'am. Kanang, ikaw. Ay, ma'am, nanabay uyab, ma'am. Mas kuha pa ako sa mga uyab. Kato, murag naog tilapia. Ay, bitaw, ma'am, sito yun mo, ma'am. Gwapo man dahil ka, no? Murag tala. Oo, ma'am, hap manod ko. Ay, sim. Hapog ko. Unsa nga hap, ma'am? Half lucky, half bai. Huy! Unya, ma'am. Matilaw ba ka? Ani? Hey, abungutan mo, ma'am, eh. Ano yun na? Basta balbon. Ma'am! That's my boy. How dare you, ma'am? Kung nabuhat mo na sa ako. Dili na daw siya sa imo. Kalaki kay katingog. Mahal, dali natin noon. Mga agaw ka! Gigisan mo yung sa tala, oh!